sa sagingan, sa kasa, kasagbutan, kasa, kasagingan. Oh, namunga ng saging. Ngita ta dere guwang. Okay, wa di bugas. Oh, sorbi-sorbi ta dere. Oh. Oh, tara. Ay, nakakita pa jud kog avocado sa wakas. Dako na jud ang avocado, as in. Lami bitaw kay ni. O gitriman sa akong papa para di daw mo dako. Good ang sa katinuod, no. Yata mo to, oy, nig mamunga na. Oh, dere. Lebaklay ko dere. Lebaklay good, oy. Oh, sagingan sa akong papa nabagnot na. Kay gangulngol pa yang kamot gabinhod. Oh, pakoy time ako na lang unta mo hinlo. Sa man pud nga kailangan pud ta maning kamot, no, kay namo tay anak. Kay isang kinabuhiya eh. Ah, wala. Ah, wala pa. Wala pa'y guwang. Ang uban na ni mahadlok yung mo tak-tak ani kalibunan, no, kay bisig na ibanakon daw. Oh, ade banakon dari dapita. Oh, nagbakasyon man siguro ang banakon sa inyong balay, oy. Oh. Oh, wala pa. Wala pa'y guwang dere. Lami kay ni baluyangon, lutuon, o makatipid din mas bugas dere, no. Pero paminaw nako katong yung dito dapita. Murag hapit-hapit na gito siya. Oh, kay gamay na magdahon. Gaya naman. Ah, nagto ng avocado ni paring John. Sila ni kapunuan. Murag upat ni ba? Upat lagi ni. Yung avocado. Init kaayo, lami kay diri magtambay sa kasa, kasagingan. Oh, dara. Ay, di pa din ni guwang. Giday guwang. TJ, asa ka? Ay, lagi kaon ka sa manakon din. Uli na mi kay wala may kuan oy. Wa may saging. Uma na mig surbi-surbi diri, oy. Kasa kasagbutan, kasa kasagingan, nabunga pa dito ning laban pa. Ting inita diri, oy. Oh, kumakatlan mo ani patig yung kumasagiran niya ni katol kay ni. As in jud, grabe gyud, kuba gyud inyong kalibutan. Mo ni gitawag og alingatong. Oh, mamakon ta ko, ampoy pa ko. Manguha unta ko kanang gabi, wala man po'y takway. Puy udlot. Ah, wala gyud. Oh, mauli na lang kitang malinawon, no. Ulit ang malinawon kay pati nang kuana. Oh, happy Saturday sa tanan, no. Amping kanunay. God bless. Love you so much, langga. Mwah.